1:36 sa hapon. Lain anak. Ika'y bituin na nagniningning sa aking paningin. Tinitingala kita at hinihiling sa kalangitan na sana balang araw ika'y mahulog sa aking mundo. Ika'y talaga nagbibigay liwanag sa kalawakan. Kay sarap mong pagmasdan, pero di ka malapitan, at imposible kang mahawakan. Ang tanging pag-asa ko lang upang makasama ka ay ang labanan, ang mundong mapanghusgan at lakbayin ang layong tanging oras lang ng buhay ko ang siyang hangganan. Ika'y isang pangarap na Hello world. Hello ma'am. Ninang. Maninang. Ninang Graciela. Kung gwapa nga ninang. Sexy pag yun. Shoutout ni mo ha. ngunit kung dumating ang araw na bigla kang maglaho sa Ay sa ako mga gani, kapi pa more friends kung teachers. ilang Maristel Sanchez, Lacerda, Pitts Pizon, and Norilyn. Shout out po. Basa kong ninang nagwapa. Welcome sa programang Talk to Papa. iban pa rin kita at masaya kung sasambitin ang salita. Lumigaya ka sana. Bisdak time, 1:30 na sa hapon. Kauban na po ninyo karon ang inyong Papa Smoke na ning programang Talk to Papa. Ito ay today is Wednesday, June 8, 2022. Sa mga nag-birthday karon, happy birthday nimo. Happy birthday sa mga nag-birthday, happy mansary sa mga nag-mansary, and happy anniversary sa mga nag-anniversary. Of course, sa programang Talk to Papa na po rin yung kauban, hantod, alas 3 sa hapon. Mga problema sa gugma nga wala mo'y kasumbungan, o dili ninyo kayang i-share sa uban. Programang Talk to Papa ang inyong duulan, no? Inaagi lamang sa pag-text sa tuwang cellphone number. Pwede ninyong ipadala ha, pinaagi sa pag-text ang inyong love story, love problems. 0918-728-3822. Atong baligon 0918-728-3822. O sa mga nag-online, Smoke and Space DJ Pops, mao ka na nga to ang FB account. Upang
Inom og 4 kantos tambals gugmang nagantos. Cheers! Hello sa mga viewers na ko karon sa Facebook, labi na gyud sa kung gwapa nga nina nga naa karon diya sa Facebook. Ang ganiya to ang suking tigpaminaw, suking viewers, uban sa mga gwapa diya nga mga teachers no sa may Tukuran Vocational National High School. Nakaroon diya silang Ma'am Maristel Sanchez Lacerda, Pete Pizon, and Norilyn. Lapit, labi na gyud ni Ma'am Gay, no? Napagida to si Ma'am Gay. Hello. Si Juan po, si apil si Gay Sally Ferolino. Og Ma'am Priki Sweetams, kagwapa bag mga pangalan ng mga maestra di Tukuran. Shout out kami from Ninang Graciela. Of course, ito na mga nag-view po karon. Hi to Annalyn Carino. And then Jennifer Bautista, ang akong gwapa nga sister. No? Sa kadugay panahon, nakailad, nakauyab lagi din tawon. Sa kadugay hinugot diya sa Facebook, nakauyab lagi din tawon nga akong sister. Si Sis Jennifer Bautista. Congratulations sa imong bagong gugma. Wala no ni nga sa tuwang mga igsuon, no? Mula dito sa Libak Sultan Kudarat, nagmamahal Orlando Aguado mo ni mga nindot nga mga greetings, no? Ikaw magandang hapon, boss. Mula dito sa Libak Sultan Kudarat, shout out ha. Jessie Lisondra Ugong, shout out. And then Jermaline Tudtod Gumitaw, shout out sa mga Gumitaw Risilosa family. Shoutout po ni MJ from Manila City. Good afternoon sa imo diha, labi na yun sa mga taga-Labangan. Ayan, thank you. Dito sa itong greeting sa itong story karong hapuna. Ang sulat nga gipadala diri sa tuwagi kan sa itong magtatampo nga nagpatawag sa pangalang si Talio, taga-Pagadian. Gusto na daw siyang maghikog, kay gibulagan siya sa iyang uyab tungod kay pertidong gamaya niya og dala. Gabi po ng babae, mamula gabi gamay kigdala. Ang sa muli nang imo aday, burnal. Ang sa muli imo aday, langab. Babae na. Napuyaban babae po, kay dilit manguyab og walay wheels. Sa man ang inyo highway? Di ba? Ano sa baba? Oo. Napoy-iban babae, papasmoke, manguyab lang, musugot lang sa lalaking naka-uniforme. So mo, kanang kuhan? Ahensya nga perminting dutihan? Maayong hapon, maayong buntag diri Saudi, papasmoke, maayong hapon diha, buhanga pod, sa imong topic now. Okay naman ang gamay, Papa Smoke, basta lami ilang mo dala. Grabe dami yung performance. Performance based, gan kabasi ginisa sa kuhan, no? Si Anjo Nimenyo Mauri, ng pinakagwapang ex ni Aldrin. Ayan, shoutout ni mo, ha? Wow, naka-pink man, Papa Smoke. Naka-pink ko karon, pero karon na pod. Tulo mo guys, nanigaatang ani. Ani nga tong gisuot karon giatangan na ni sa dakong kuan, no? Dakong baji diri nga nagharay karon. Nas kong utubangan. Hubuan man daw ko niya daw. Nindot man ang gamay kay gilok-gilok daw. Gilok kinang giwa. Diba? Wala siya nga tong story karon, ha. Sa mga nag-view karon mayong hapon, labi na gyud sa mga wala nag-share. Thank you kaayo. Ato ning i-upload ang video after sa itong program sa atong YouTube channel, no? So pwede ninyong tanaw ng ituang programa. Amo ko wa mo ilingaw.
open ninyo ang atuang YouTube channel, search lang ang Papa Smokin. Smokin Space DJ Pops. Grabe ka pa sobra. T-shirt lang sa kuha. Or magsumbagay mo muli. Bagay mo muli yan akong t-shirt. Kaya booking ni daan. Ilahan na og sakin di pag. Ilawayan na ninyo daan guys. No? Okay. Alauna ko rin tayo size na itod kininyo. Kini nga programa. Sa pinaka-epektibong haplas. Ang Green Herbs 7 Miracle Oil. Sa kini kahaplas mga kabisdag nga makatabang sa mga nagalain-lain nga sakit o balatian, lakip na usab ang mga problema sa inyong mga panit. Green Herbs 7 Miracle Oil mga kabisdag available sa mga suking parmasya at butika. Labi na gidiha sa may lungsod Dumalinaw na diha sa may Lanzaderas Pharmacy. Jevarel Store diha sa may Jevarel Drugstore at ubangan sa Lanban. Green Herbs 7 Miracle Oil mga kabisdag. Video kini ginama gikan sa mga sangkap nga gabon, tuba-tuba, baliti, panyawan, buyo, luyaw, kasunting. Aprobado kini sa FDA. Green Herbs 7 Miracle Oil. Ngayon kini nga programa po datod kininyo ni SB member Bimbo Anito sa may lungsod sa tabi na ang nasublian nga pag-SB member tungod sa sinserong matinud-anon mo serbisyo sa katawan. SB member Bimbo Anito. Great lang ko sa mga bahian family from Dapitan City. Lagyo kini ato mga viewers karon ba? May mga taga Manila, may mga taga Dapitan, may mga taga India. May mga taga Tokyo, Tokyo-ran. Sa tanan-tanan mga namino karong hapunan labi na sa mga tricycle drivers, mga negosyante, sa mga commuters, mga tinderog, mga tindera, maayong hapon kaniyong tanan. Nara, ang sulat sa tong sender nga nagpatawag sa pangalang si Talyo. Gusto na daw siyang maghikog. Igibulagan sa siyang uyab tungod daw sa kagamay sa iyahang bunal. Nagubay mga naong kay dagkong bunal. Wala bagi bunal, wala bagi bangag nga matukan. Yara mo ha, ito na basahon ka ng sulat ni Talyo ng Pagadian. Problems of the heart? Aduna ba kay suliran nga dili nimo kayang i-share sa uban? I-talk to Papa Smokin mo na yan. Talk to Papa Smokin sa Radyo Pista, Power 99 FM. Solve ka! Kung may problema sa pag-ibig, talk to Papa. You're listening to Papa Smokin. Okay, nada. Dear Papa Smokin. Unang-una sa tanan, Papa Smoke, maayong hapon kanimo. Labi na gyud sa mga kanunay nga naminaw, nining imong tulumanon. Ang tulumanon na talk to Papa. Tuguti usab ko nga mangayo og katahuran sa mga kabisda nga makadungog niining akong sulat tampo.
Kini nga akong suliran, Papas mo. Sagol lang ako ang kaulaw, pagduha-duha. I-share diha sa imuhang tulumano na akong problema tungod kay usain taong ko kat lalaki, Papas mo. Sama na. Kung di na ko dugayon, gusto ko magpaila, pinaagis pagtago sa kong pangalan. Si Talio, taga-Pagadian. Ako si Talio, Papas mo. 38 anyos, usa ka ulitaw. Kay bao kong dagang matingala sa akong edad karon. Nagulang-gulang na pero nagpabilin nga ulitaw. Mahadlok manggod ko babae, Papas mo. Sukat pagid ni atong bata-bata pa lang ko. Mahadlok pod ko. Manguyab og babae kay naguna naman ko daan sa akong una-huna ang balibaran ko. Labi na gyud sa akong hitsura, Papas mo, kadi man gid po ko gwapo. Pototon po ko nga klase nga pagkalalaki. Naghait na gid taon ko 49, Papas mo, pitigin akong mubuha. Maguhay pa naman ko nga nakauli diri sa tuwa. Pila ka tuig po ko nga nawala diri, Papas mo, kay dito man ko nanarbaho sa layo. Balikan na akong tanaw ang akong mga kagahapon diri. Sa pila ka tuig na ko nawala diri, Papas mo, daghan na kaayog mga nangausap. Mga dating mga barkada na ko, nangaminyo na. Mga kabatch o mga friends na ko sa school sa una. Gani ang uban karon, nagpuli-puli na ang asawa. Dili malikayan nga makumpara na ko akong kaugalingon sa ilaha, Papas mo, tungod kay pangandoy manggid pug kay nako ning kaning magkapamilya, Papas mo. Mato sa nag-edad pa lang kog 30 kapin. Dinarga din kog tanimpala dito sa layo. Bisag asa ko moabot, Papas mo. Naamang ganituod nga makailan ako mangumusta. Maora man gid ang pirming ipangutana. Kumusta na ko? Pila nakabok ang akong mga anak kung naminyo na ba ko? Sabi ni mo, Papas mo, lisod ka ayo eh. Mas stress ka, hantod nga ma-depress ka, nga makaingon kasi mong kaugalingon na. Kung sa'y gamit ni mo aling kalibutan na. Ito nga na desisyon ko sa una, nga mo abroad. Salamat na lang gani ko aning ka-high-tech sa panahon karon, Papas mo. Kinakaangkon kog igong kursunada nga manguyab og babae pinaagi sa cellphone. First time kong nakauyab, nag-edad ko og 35. Babae nga nakachat nako sa Facebook. Usa ka Tagalog nga babae. Medyo bata gid putong bayhana sa kuha, Papas mo. Pero sa mubong panahon nga nagkauyab mi kay wa siya kagwanta nga nako sa layo. Dibati biya po ko kalipay atong bayhana kay siya biya nga akong pinakauna nga nauyab. Moto pinaramay dagan sa mga panahon. Dagan na kay kong nakatunan, Papas mo. Gani magsulod-sulod na ko anang mga
diya sa social media, Papa Smoke, na makakita kag mga kadate. Pero sa pila ka tuig na ako nga nagsige og ginana, Papa Smoke. Nibati man jud ko ka-boring sa kong kinabuhi. Naanak ko halos tanan. Naanak ko'y trabaho. Naanak ko'y tigong. Pero ito mga panahon na, boring yun kayo kong kinabuhi. O ito pila na may dagan sa panahon, Papas mo. Napa ko sa abot na tuntungura. Gituyo yun siguro sa panahon nga. Wala ko makakitag babae nga seryosohon. Kay naila-ilan ako kining babae nga nagngalan og faith, Papas mo. Sa kadaghan nga mga nakachat na ko, siya na yun ang babae nga duol na po kayo sa kuwa kita kapagadian naman po. Medyo bata si Faith na ko. 8 years na nga mo ang gap ni Faith, Papas mo. Sa kababaeng single mom. Nagkauyab mi niya sa Facebook. Nag-ila mi niya, di harap po sa Facebook. Ang nahitabo manggod, Papas mo, nami mga common friends nga nag-comment miya ng bahay na ng mga kanabang hugot-hugot sa gugma. Dito manggod nga nagkasuod mi. Kinugayan nga nagsigimig bailuanay o kanang comment magkatawanay. Nangunsunada gid ko, Papas mo, kay private message na ko siya og dito. Naila-ila na ko siya. Pila na may dagan sa panahon nga nagkasuod mi. Na-share na niya ang kinabuhi sa kuha. Si Faith po day, Papas mo, gikan po day gipasakitan og lalaki. Gibiyaan og lalaki. Moto atong una, kuya-kuya pa siya nako. Siyempre, magulang po kay ko niya, Papas mo. Anto na lang, aning labay ang isa ka bulan nga nagsigimig chat-chat. Halos kada adlaw siyang kinabuhi, Papas mo, updated na ko bisag dili ni uyab. Ug na siya mga problema. Ako po, gidili po ko magdaduha sa pagtabang kaniya. Binagyod sa na ako, aning kwarta, Papas mo. Pero nagkadugay, Papas mo. Wa man ako napugan akong kaugalingon na. Mahigugma dito kang Faith, Papas mo. Wala sa ingon nga nag-take advantage ko kay sige siyang panghayog tabang na ko, pero timplang ka dyan ko niya, Papas mo, gipadayag ginako niya na. Sukad-sukad. Wa pag ako nakita ang babae nga akong higugmaon. Pangandoy na ko ang magminyo, Papas mo. Gibalusan ko tubag nga maayo ni Faith, Papas mo. Giingnan ko niya. Nanguyab pang ko ato niya tungura, Papas mo. Wala daw siya labot kung magulang pa daw niya ang lalaki. Wala daw siya nagmatero ka ng hitsura. Ang iyahalang daw ka na nung lalaki na makasabot niya. Panggaon siya higugmaon na pilang iyang anak. Dito, Papas mo, pertigin akong lipaya kay gipangutanan ako siya. Kung okay lang ba, nga tagaan ko niya chance na mag-uyab ng duha. Grabe, nagbuto-buto akong dugan na itong tungura, Papas mo, kay nagdaduha ko. Nakauna-una akong lalong. Basi ko niya mapakyas ko, pero isugot ko ni Faith, Papas mo.
Og dito nga nagkauyab ko din noon. Sobra kanindot sa feeling papas mo kining naa kay uyab. Moto nga bisag naa ako sa layo. Walay adlaw nga dili ko magunahuna sa akong uyab nga si Faith. Nakaingon jud ko nga naapag gid higayon. Naapag gid pag-asa nga ako ang mga pangandoy nga maminyo ko. Moto ning dagan og happy tuig ang among relasyon ni Faith nga naa ako sa layo. Pero anang mga panahon na papas mo, ginahon ko ni respeto. Naganamig mga plano nga gusto na mong tumanon. Matuman lamang to kumuuli ko. Isa na gid anang pagigminyo na ko sa iya. Moto papas mo, okay naman gid ang among plano sa naa pa lang ko sa layo. Moto nga pag-ingon ako nga muuli ko papas mo. Gipahibalo ni Faith ang iyang pamilya. Siyempre, tigulang na ko papas mo. Hapit ako magkurinta. Manang gusto ko mga tubang dito sila. Moto pila na may dagan sa mga adlaw. Dito nga, nagkakuyog. Dito papas mo, pag uli na ko, nagkuyog din mini. Nagkita mi ni Faith. Siyempre, gipalitan ako siya mga pasalubong. Na ako'y mga gipadalang kwarta niya para ipagpangandam sa akong pag-abot. Di ko inakala Dala sa pagpasalamat na lang ko sa Ginoo. Dalatuman ang ako ang mga pangandoy. Moto sa akong pag-uli, papas mo, isugat ko ni Faith dito sa airport. Dili na po kaayo kalayuan ng among barangay, papas mo, kay masakay na po siya og motor. Dito na, pagkita na mo. Diretso dami dito sa ilaha. Gila-ila na ko ang iyang pamilya. Ikogos pa galing ako ang iyang anak samtang nag-istorya ko sa iyang mamagpapa. Moto papas mo, successful na po siya. Gidawat ko siyang pamilya. Moto nga giuban po na ako siya dito sa Amua. Ako siyang gipakita dito nga babaeng akong asawahunan. Okay jud kayo ang tanan papas mo. Nag-uyap ni Faith sa pila ka bulan. Gani ning abot na og tuig papas mo. Siguro ako ra siguro ang lalaki nga dili ka ba maadik ka ng hinawas ilikita din papas mo. Mao to nga ili ko man na magkuyog, ihatod ako siya sa ilaha. Mauli po ko sa mo. Nakaschedule lang akong pagpamalahi papas mo ato mga panahon na. Pila lamang kaadlaw ang nilabay. Namalahi na ko dito sa ilaha ug dito nga gidawat ko nila. Gusto sa iyang papa kaya magkuyog na daming mag-ipon na nito tayo. Na naman may sinsaktong edad. Siyempre lalaki ko papas mo, di po ko ganahan pag na magsalig sa ilaha. Moto nga gibilin sa ni Faith dito ang iyang anak sa ilahang balay. O maguli-uli pa si Faith dito sa kuha. Kani atong unang gabi papas mo, yung nagkadulog ni Faith. My heart is filled with so much. Human sa kong pagpamalay, nga gidawat ko nila. Dito nga sa kuang balay, o sa balay na mo. Gidawat ng po si Faith sa akong pamilya. Dito na nako gipapunda si Faith sa balay. Anang unang gabi, papas mo,
na nagdulog mi ni Faith. Grabe, gipaningot ko og kanang hagkot anang gabi nga. Daan namin sa sulod sa kwarto. Abi ni mo si Faith, papas mo. Grabe, begid po kagwapa ni si Faith. Babahing pution. Balbons. Sakto gipod siya og lawas, papas mong pay. Hubag-hubag mong gipod og lawas si Faith. Moto anang gabi nga nagtapad mi, papas mo. Pagdi ko kay bawo sa kong himuon kay wag gid po ko nakaagi. Moto. Ginala may dagan sa mga oras ginanghigda namin duha, papas mo. Perti ginamong halok ni Faith. Kung dito sa among paghalok, papas mo. Nanginit man gid po ko. Mo ano man gito may tabo, papas mo ka. Unang dulog na mo. Dito nga samtang naghigda siya sa kumanga buktan. Gatanday ko sa iya nga samtang nagalok-halok, papas mo. Ug hantod nga ako siyang ipahigda. Ako siyang ipahayang, papas mo, kung dito nga niokbo na ko niya. Sa pila ka bulan na mong nag-uyab ni Faith. Ito pa na ako nahikapan ng tibok lawas niya, papas mo. Pakaingon ko, grabe kanindot og lawas ako sa wawunon. Mura wala makaagig anak, papas mo, huwag itatsa. O boto, kanilaging ignorante kita, huwag patakaagi kung sa himuon na pagkikilawas. Diretso din akong gitangtang ang iyang tabon sa dugan, papas mo, kung dito. Murad ko bata nga, pintikin tutoy niya, papas mo. Antod nga ginahinay na kong tangtang ang tanan. Bilib po ko ni Faith, papas mo, kinamagid po siya kaagi. Naulaw, magod po ko niya, nga niingon ko niya nga. Wagid ko'y kaagi, bisag kausa. Muna usahay, inig maghalog ni, mapakan pa na ako ang iyang mga gabi. O dito na, gitadluan ko niya, papas mo. Ako na po nalihigda. O dito nagasakay si Faith ako, papas mo. Tanto na lang yun niya. Nabati na ginako nga init na pagkain si Faith. Dugay-dugay na po daw siya. O ito, papas mo, gihubo niya nga kung salina. Gipalong niya ang suga o ginahinay niya o kaling. Ginahinay niya tangtang nga siya. O ito, papas mo. Naulaw kay ko kay. Naulaw kay ko para sa kong kaugalingon, papas mo kay. Pag human niya, guhubos ko sa lina. Gihubong po niya tanan. Pag naas kong ubos, papas mo. O dito nga ning halog-halog siya na kong maayo. Pabati mang ginagos kong tumoy, papas mo. Ang kainit sa lawas ni Faith kay magbagid-bagid man siyang paa. O dito nga pagnaog niya, papas mo. Pagbaba niya, ikap-kap niya nga ko ang ubos, papas mo. Naulaw kaayo ko. Dalabos akong kataha kay gamay lagi kining ako, papas mo. Moto nga itong una nga dahi kayo pero pagkap-kap niya. Lingkuyas gid, papas mo kung dito.
Sige kapa si Faith. Nangutahan na ginintaon siya nako papas mo kung asa daw dapit na butang kay wag daw siya makapkapan. Alangan usaon man pud papas mo. Wabi po ko nakapangandam pati pag ibagaan balahibo. Ning lubong man ako papas mo. Ning ok man nga ko mo magkaning baong nga naulaw papas mo. Tumagan na lang gud si Faith. Naingon siya nga dili daw ko magula-ulaw kay mag-asawa na daw ni Pon. Pamoto papas mo. Hinahinay og gimaw ang ako ang tumay. Mura bitaw ka ng ulo sa bao. Galing gawa sa iyang kaha. Abi ni mo papas mo. Lipay ka ayo ko kay wala ra nagmahin si Faith sa kuwang kargada. Muto nga gipadayon na mo nga sige siya sa isakay na ko papas mo. Gibuhat gid ang tanan ni Faith. Magtagbaw lang ko pero usahay lagi. Mahusok man gud siya papas mo. Kana bitong mo akso na siya kanang tiad-tiad. Mahusok gid siya papas mo. Pero wala na sa una-una. Huwag dito. Perting dugaya kinamo na human kay. Maulaw lagi ko. Walang usahay. Palong nagkalit. Usahay mawala na po. Mangita na po si Faith, papas mo. Huwag dito na. Nahuman na ginamo papas mo og dito. Moto ang among unang dulog ni Faith nga. Grabe kid kaayo nga maka-stress papas mo. Maulaw ko para sa kong kaugalingon. Kay kung dili magod sugaan papas mo, hindi niya tadong og ka. Di magid pud makita ang ako Katig yung gamaya sa kuang dala, papas mo. Labi na ka ng dili, bugahi, budobong manggid siya, muukok. Wadyo ko nagdahom, papas mo. Nga mo, dili nga mahimong problema na ko karon. Mo di nga mahimong problema na ko sa amo ang plano nga magminyo ni Faith, papas mo. Nagigbulag man siya na ako. Igikapoy na siya. Na mga panahon nga sa puton siya na ako. Nag-ipon mini Faith o bulan kapin papas mo. Ay habi nga nagkabulan. Pero grabe naman, abi man ako wala siya nagmahin na to. Giingnan pa ko niya nga sa kadaghan daw niya. Ito pala ko na ilan papas mo. Sukad-sukad daw nga nagigdalik sa lalaki. Kato pa daw siya nga mura siya mabuang nga mangita para lang yung matibas. Muna akong problema karon papas mo. Isa sa dakong rason nga mahadlo ko nga maguyab og babae. Pero karon gibiyaan ko babae papas mo. Gusto na kay ko maghikog eh. First time ko nga nahigog mo og babae, papas mo, pero natanong magid ko sa iya nga dili makontento. Abi man ako ng mga istorya sa mga babae, papas mo, na wala sila nagmahin o ginana. Gipangga pa ginagog maayo si Faith. Wala baya jud ko, nagbabaya niya. Wala ko kay baho karon kung gibulagan na ba jud ko niya tuluyan o wala. Pero dili naman siya ganahan nga magtapat kaming duha papas mo. Muna karon maulaw ko para sa kong kaugalingon kung usaon ako pag-istorya niya. Daghan kasi mga chat na ko papas mo kanang ayo pa siya dispensa daan.
Mao lagi niya hinungdan lagi. Useless na daw gihapon na maguyog ning duhag magtapan. Wala daw gihapoy mahitabo. Mahal daw kay kuniya pero na-discourage pa daw siya sa kuha. Sa may dili masakitan na napapas mo. Sa may dili makaunaw-unaw paghikog na. O sa may buhaton niya ko ani. Di na agad siguro kung magkita paglaing babae. Kung kanus agad nakauyab ko. Nawala pagid sa kuha. O sa may angay na kong himuon na ni papas mo. Maghikog na lang ko ani. Wala gid siguro ikalipay yung mabot pas kong kinabuhay. Please, tambagay ko, papas mo. Nawad-an na yung paglao mo gana. Adi akong kahimtang karon. Kung tagi mo ning mabasa na akong sulat. Huwag ibong matagan o higayon. Dinilan ko tayo. Itago lang ko sa pangalang si Talyo. Ang imong magtatampo. Tagapagadian. Salamat. Ug maayong hapon. Wala nang makilala pa aking mahal. Di ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Lagi na lang ikaw ang alaala ko. Kahit nasaan ka man, larawan mo'y natatanaw. Maging sa pagtulog na pangarap ka. Pagkat ang nais ko sana, kapiling ka sa tuwina. Ano bang nakita? Talaga guys. Gusto kong ito sa'yo. Pagka ika'y kasama, anigay ko sinta. Labis kitang mahal. Ganda mo'y di ko malimutan. Giluwa ra ang imuha sender na maulagi na. Kitang mahal. Abi man ako ang babae dili magmatter og kuan kaning size nade ay. Shout out sa mga kauban ng mga lineman kuya. Naga-clearing sa Mulavi, Zamboanga del Sur, Lester Datwin. Shout out. Ha? Luto ka? Ward! Ward! Pabor ya Ward! Pabor to kopi Ward! Pabor! Yan. Sina? Ratings. Gracias. Kalains babae, ngitag ducks na. Ngita kagway sender nga masatisfied ang bae. Sulod ang siko. Kung ito sa'yo. Nga lagi kadako ang imuhayin kay siko nagipasulot. Anong ligaya ko sinta bakit? Labis sintang mahal. Ganda mo. Ang itong oras, alas 2:20 na sa hapon. Naluoy ang tao sa itong center. Uy nga, maghikog naman inuon siya kung... Abi ba na ako, girls, nga saning size doesn't matter. Dilikit siguro tanan, di ba? Pero grabe na po biputin taon to. Ngog dili daw mugahi daw kay pangitaunon kayo. Regbao. Shout out dahil sa mga naminaw karon diha karon sa Mulavi, sa mga nag-road clearing karon. Mga lineman kawa ni Lester Datwin.
Shout out kininyong tanan. Alas 2:21 na nagbalik na to itong ataga ni og kaning basahon na to yung mga tambag ha. Sanay lami manggod ng ducks, sana all ducks no? Lami daw ang ducks daw. Dito na lang mo sa mga kwan, sa mga foreigner kay nagmay magaling sa mga Pinoy. Wampay matukan papas mo ka mo lagi. Bitaw no nagbalik na to ha. Shout out sa Team IPG Tagong Kuya, sila Troy ug Neljan. Shout out kaninyo tanan, amping mo diha. Mga linemen na to karon ginagminaw nag monitor sa tong programa. Mabalik na ko guys, alas 2:22 na. Diyan mo mga kabisdak. Papa Smokin' on the air. Is that magical device? Turntable. Papa Smokin' on the air on Power 99.9 Radyo Pista. Maayong balita, aniya na karon ang atong kahigayunan nga makapanarbaho sa abroad. Pinaagi kini sa Maiden Way Management Specialist. Maiden Way Management Specialist with POEA license number 112-LB-070419-R. Sila na kinahanglan karon og 500 ka mga household services workers. Alang kini sa mga kababainan, 23 ngadto sa 39 anyos. Alang sa nasud sama sa Kuwait, Bahrain, Qatar, Jordan, Malaysia ug UAE or United Arab Emirates. Ug alang sa katong motrabaho sa Saudi Arabia, aduna ko may promo of 10,000 pesos financial assistance before flight. Nagkinahanglan gyapon sila og mga household services workers. Alang sa nasud sa Singapore, Hong Kong ug Japan, no salary deduction, no placement fee. Alang sa dugang kasayuran, tawag ni Ma'am Mirnalyn Cuenca Albon, ang ato officer in charge sa Maiden Way Management. Ahat, bahala, gamay yun ta, basta lami, mutsula. 6678 ug 0935. O, kaniyo, si Kwan, si Tyra Jen. Maiden Way. Shout out kani mo diya, ha? Have a better Wala, jud ko kasulay gamay, manggod. Wala mo kasulay gamay, manggod. Dax, jud. Yay! District Sulay, Pagadi Dax, day. Kwan? recruiters. Again? To all valued subscribers. Shout out, Papa Smokey, Nina Sender, kung gamay ang iya, dapat bawi na lang siya sa performance. They will continue Para bisag unsaon, malingaw, gyapon na yang uyab. Kung sa'y buhaton niya, connections. Chiibol, yang kuhan, yang laway-lawayan. Embarrassment. We urge all those Tinggil-tinggil. connections to voluntarily disconnect their Laway-lawayan. connections. We are appealing for your cooperation Ang uban gani, kay kuhan, that we may cause kamitan nila og kanang TDK. Now here in Pagadian City, Camp Health Multi-Specialty. Camp Ano ang gagawin? by Dr. Cheryl Ubay-Ubay, obstetrician. Atong playan siya kahit gaano kalaki. High-risk pregnancy and women's ultrasound services offered. Ang aking pagmamahal. And high-risk conditions. Wow! Gracias, hermano! Basic Abigail Ang ultrasound. saya. Anomaly scan, pap smear, HPV vaccination. Dr. Ubay-Ubay introducing the FemLift, the non-invasive Ako, bay, paghikap, dili jud madala, inat-inat, tulog ko, eh. technology. FemLift Ay, is lagi, safe di ba? and has no downside. Pero loy, pag kaya ang lalaki, yung kuhan kaning FemLift is the first in the province. Other Biyaan. doctors in Camp Pero mas Health mahal po are ito kay Dr. G. Frankahan. Oliver Magcoro, internal medicine with subspecialty in adult pulmonology. Dr. Wivina Magcoro, pediatrician with subspecialty in pulmonology. Dr. V. Ann Toledo, general pediatrician. Dr. Carlo Tago, internal medicine. And Dr. Heidi Abalye, general dentistry. Our primary goal is to provide best care and convenience to our patients. Camp Health Clinic has a pharmacy, Butika ni Nanay, and diagnostic laboratory, Camp Health Laboratory and Diagnostic Center within the vicinity, making it a one-stop Usa man ay buhaton para may balaan. Magbagid-bagid man gid daw. Pero abi nyo guys, loy biya kinanginan no. Mo binay kuan kaning isa sa mga insecurity sa mga lalaki ay kay 559 feeling nila dili masatisfied ang babae sa ilaha. Kay nay mga babae nga dili sila ganahan, dili sila satisfied sa lalaki. Adunay kayuhan, adunay kaluwasan sa mga palatian. Set Panyawan Health Testimonies. Pagmatuod sa kayuhan. Bali, akong pananawod, banhanap man po eh. Okay na, ang kanilang siya, bakit pagigdaan ako ni Kuan, yung man, doktor nga, ang dugo daw, ni sa kagis ng ulo. Kung wala pa ka nakatumarong panyawan,
Nihalak gina siya. Hanap, maglisog yung lakaw. Hanap ang imong pananaw niya. Yung sakit lisog pag pa inom tuhod. tuhod. Pero sa pag-inom ni mo panyawan na Di, naulian, di ko taong ko, kalis ginoo. pati sa imong mata. Maayo, no? Susana Aguilar. 76 ko, atong September, sa Ola Village. Napamatudaan na sa taas ng panahon nga ang mga produkto sa said marketing makatabang sa kalawasan. Pag matuod kini sa dekalidad nga produkto, kalawasan sigurado. Problems of the heart. Sayang oras o kangit-ngit. Kayang i-share sa uban. I-Talk to Papa Smokin mo na yan. Talk to Papa Smokin sa Radyo Pista, Power 99 FM. Solve ka! Kahit gaano Asin, dako na nagbangag. Tanaw. Kasig sobrahan mo bang sige kuan, mudag ko. Patanong mo og lalaking gamay, mingon din mo nga dili naman ni kuan, dili naman ni fit. Pero sabi ninyo guys, sa study daw na daw. Kuha man daw ng mo adjust man daw na daw, mo bagay ra na kadugayan daw. Kana ganing mingon sila daw nga og mga anak na daw ang babae mo dako na gidaw kayang bangag dili daw mabalik daw gihapon. Shout out naman Dance Cereales, shout out. Wala siya guys, uban man god kay mahadlok na lang pud ba kay siyempre basig masawayan. Linggo na ko naglinggo. Ugoy gini sila. Naima Gimba, shout out, naka-pink man Papa Smoke. Naka-pink ko karon. Ini wala ka maka-white na ko. Magandang hapon, boss. Shout out Orlando Aguado watching here in Singapore. Shout out kuya, si ikaw lang sapat na. Kuya mo pa rin mga pangalanan Shout out MP Eileen sa Gibiyaan kay Gamay. ibig sa puso ko, Gamay. ayoko nang umasa sa mga pangako mo. Padala na to ng bayana Saudi. Muna. Magkamali ako, Hatag pod og t-shirt from Dapitan. Pohon. ihagit mo Sir Ipidjo Bahian. Shout out nimo sir Pohon sir pohon. kahit gaano kalapit. Shout out ninyo mga taga Dapitan City Pohon. So makalaag mo diri sa among lugar. Inata extra atong ihatag Puso na sa Why makapkap. Shakira Love below, shout out. Badatan na lang imo sender. Buhay ng tubig to, matubo kay ng orchids. Ang atong oras guys, alas 2:29 na, 30 na di ay, a song from Alina, kahit gaano kalaki. Kini nga oras atod kininyo ni board member Cesar Julo Dakalingon man sa Paragis Bila-Bila Herbal Capsule. Ang Paragis Bila-Bila Herbal Capsule makatabang para sa mga luyahon, mga dali na kayo magsakit. Para makaligay mo sa mga nagalain-lain ng sakit ug balatian, labi na sa mga hago sa trabaho. At least nga kada adlaw mo nga mag-inom. Nindot po na siyang imnon para sa mga bagong nanganak o sa mga buntis para vitamin sa inyong bata ni gawas himsog. Pinaagi sa pag-inom aning Paragis Bila-Bila Herbal Capsule with vitamin C na ni siya. Hinguman ang Paragis Bila-Bila Liniment Oil, haplas nindot gamiton para sa mga ipang arthritis, ipang rayuma. Obo, sipon, kabuhi, kaning butod, o kaning mga panuhot. Paragis Bila-Bila Liniment Oil, mga kabisda.
produktong ginama sa GFMQ Marketing o ang atong kape karon nga giandam ni Hermano Edward. Gracias, hermano. Si Edward. Salamat is pagtimpla. Aning kape guys, nga Paragis Bila-Bila Herbal Coffee, inanian ninyo paghigop. Atong baligon sa paghigop ang namian kay nga kape ha. Inanian niyo paghigop ang Paragis Bila-Bila Herbal Coffee. Oh. Kini nga kape, makatabang ni siya para sa mga mister nga dili na mo barog si Manoy. Kana bang mga pareho ni mo sender. Nga dili mo gana mawala, pangitaunon pa. Nahanglan pagkapkapon. Pwede din ang inana di ay. No? Murag murag sikyo, mangapkap. Ito ay ano silang size doesn't matter, no? Because only love, no? Only love ang makapamatuod na ang gugma ang panag-uban dili mabungkag. Ano man din, naganiuban din nga nagigminyo ka ng mga nagigauban ng mga lesbian nga kalagid sila, wala gina sila ilahabi sa gamay. May nanay mo kinapay gamay, napay mapudyot ba? No? Napay mapunit. Diba? Daddy Tibbs, may nga po ni Daddy Tibbs kinaminaw karon. Happy birthday day sa kinakusgang anak ni Alex Lopez diha karon sa Pandoma Tukuran. Ay pagpamina po diha sa mga nag-shot diha karon silang Gold Edward, napo karon diha ang mga silang Nanay Nida. Uban mga silang Dailo, ang pinakagwapang anak ni Nanay Nida. Ako si Julius diha karon. Shoutout po ni Mami Kuni diha karon uban siya mga kids, siya mga apo nga naminaw. Yabos balay karon may pagpaminaw sa kung asawang kinakusgan diha karon. Si Mrs. Bustalinyo. May hapon kanimo diha be. Bebe. Shoutout nimo ni kung ugangan diha nga gwapa. Ang Miss Santo Niño kuon may mo na po ning Miss Panduma. Si Arlene, Mother Arlene. Daghang kay mga nag-text diri Papa Smoke nalingaw gyud mi naminaw nimo samtang nagrubing-rubing. Dire kauban sa ko mga kapulisan. Shout out na lang mi diri na nagbasa ang among patrol car. Okay. Pwede kay mga sir ming hapon yun ha. Papa Smoke. May pag mangihi na siya galugbati aron mo dako na. So man manaoy ang ginatawa mo ron naman nagigwa. Isa man nga number be. Ani ra bang mga nani nga text magirgilayan ni si Dodge ra bagid ni. Si George Pacau day. Mao man day mong mensahe ni Dodge. Advice sa sender aron dili na siya bulagan sa iyong uyab. Ngihi siya sa lugbati aron mudako nang iyang itoy. Unsa man na oy? Yang itoy. Ngihi daw sa lugbati daw. Ha? Pwede din na na day mangi sa lugbati. Balik sa balite siguro. Ha? Na gani ng luwa dito ning dako ang simot. Nay nanipa dito ning dako ang tiil. Ihian bitaw di dako ang itlog nawalan ko. Nawalan to moy tabunan sa itlog. Ang gaway klaro yan. Papa Smoke, may pagpaminaw. Uy, sa tanang mga taga-merkado publiko. Diha po sa may karnihan, no? Sa mga kusugay, manayaw, diha karon while nga naghimo ng longganisa. Maying hapon kaninyong tanan, og ni Brother Kinkin diha. Si Brother Kinkin, no? Muna pinakakulba na tong founder. Maayo kay mo pabutuan ng taklop. Si Brother Kinkin Biniga. Ayan, shout out po diha karon sa mga naminaw ha. Kaya sa may karnihan section sa may public market.
Papa Smoke, ako pa niya, dawato niya nga nagbulag sila. Wala naman siya mahimo, kaya ang babae, nagdesisyon na nga magbulag sila. Nagay mga babae nga naguna-una gyud sa lalaki sa ilaha. Lahi naman gud po na nga panultihon. No? Ang problema man gud ni guys kay i-generalize ba? Naay mga babae gyud nga nagwala na sila nagmatter ana no. The only matters kaning ang lalaki buutan sa ilaha, caring sa ila, no mura diha na sila taman. Pero di na to na ma-deny no. There are some girls na gusto gihapon nila og kanang kuan kaning 100% satisfaction. Kana bitong bahalag mga sangkos liog. Oh, bahal lagi padapli ng atay. Mo ganahan sila ginana. Ipapaak naglampinig karon mo dako. Buborot na noon, samot na nagkawala. Matabunan na noon. Paniya na diri sa ubos kaya mong tauran og busing ba maso. Pusang alaw gisa man si MB Mustafa. Busing god kanagong ibutang god sa kanang ibutang nang sa rad ba. Nabantay ka nang itao ng ligid. Di ba na itao dan ngay na nakabaga nga naibangag ang tunga din ipasoksok sa dito mo na busing. May ni hiktan og lambo kay para minting gabarog. No? Dapat unta butangan og timailan ba, butangan pabilo ba. para ining pangita biraon ng pabilo, ara man ni dayo. Naluoy. Kining wala na bagid oh. Kining uban mga babae Papa Smoke hilig kay mga dagkog bunal, mura ra bag mga humot. Bagay ka ng pilian kay kabanya ang imuha. Gay. Pero pwede rin itawag busing dahil. Ha? Oo na. Oh. Bagay rin. Papa Smoke, wala na siya mahimo na, kundi dawato niya na. Iyan na lang patauran og bulitas para mo kuan mo mugilok na Papa Smoke balag gamay. Kanang bulitas guys. Og gitaod din na sa iya ha. Di mura nagbiring nga galuta. Dili siya advisable no nga magtawad mo di bulita sa inyong kinataw. Ug unsay gihatag sa inyo dawata og panindigi og gamita sa katarong. No? Nga ngay buhaton na. O dawaton gyud og bulagan ka sa babae, wala kailan mahimo kun dili dawaton nimo. Ay nako. Oh. Niya na diri sa ubos, minaw din yung mga taga-ubos dayo. Ngayon pag puminaw, labi na diri sa may JC Car Wash, no? Diri po sa ganing mga kaberg sa diri sa may Barangay Santa Lucia. Diya sa may Biandri Eatery sila nga ti Pinky. Si Bonbon, si Ann, si Janjan, ug si Mr. Pogi, inaminaw diya karon si Junjun sa may Anito Barbershop. Sa mga nangita ko rin kapahimuan o dagkong tarpaulin ha, bisitahan nyo, tubangan lagi sa St. Columban College na diha ang Relax Print and Design. Mutahi po ni silang mga t-shirts. Ang mga souvenir, pwede nyo diha ipahimo sa Relax Print and Design. Magpahimo po mo Brush ID, PVC ID, kanang i-plastic na ba? O nangita mo mga printing supplies na diha sa may Relax Print and Design. Patawagan nyo ang ilang cellphone number 0936-241-4121. Ana sila nga muhimo aning mga mag-hit press, maghimog poster, sentra, stainless standee, kanang mga signage nyo nga na lights na guys. Anas ka sila, sila rapod mismo ang mo-install sa may Relax Print and Design. Alam po sa mga nangitag kapay mo ng mga full sublimation nga t-shirts, jersey, mga uniform, like kaning atong gisuot ka ron. Bago ni fresh from RCM ni mga kabisag nindot kasi sila nga mo layout picture sa inyong uyab magpahimo mo couple shirt pwede kay na nilang himuon labi na sa mga fraternity shirts magdala lang mo layout dito kasi sila na mismo mo plaster niya na RCM Customized Printing Shop na imutang sa may Oro Street Gatas District Dulce Plaza Luz in line lang po sa may fruit stand ang ipanagyan o gidumala ni Mr. and Mrs. Jopay Mendoza RCM Customized Printing Shop.
Patawagan niyo ang ilang cellphone number 0948-725-5432. Alas 2:41 na. Igil na nagkatawa si Inye, no? No? Ala na daw, di ko apo gidaw siya nakasulay og tila og kanang kuan, kanang gamay. Dax gidaw ya gidaw. Tigsan na all lang gid mo ni. Anjan. Ah, dinig hikap sa imo nga gani. No? Ang mga lalaki, kuan sila kaning ang ilang weakness kanang sawayon sila og gamay ila. Asa babae unsa? Ang ipangutana si Molly. Unsa way tutoy? Gamay kokomelan. Ragguan, lemon. Ito, nagbalik na to ha. Balik na to mga kabisa, katagan to final nga tambag ang atong sender. Salamat sa mga naminaw nag-view sa itong live, no? Diri sa DXWO 99.9 ang Radyo Bisdak Pagadian. I know nga daghan kay mga panimalay karon nga naglanog-lanog nga atong programa din itong patag sa tagsa. Salamat, tinigbalik na to. I-text sa inyo yung advice 0918-728-3822. Oras alas 2:42 sa Radyo Bisdak. Papa Smokin' on the air. What is that magical device? Turntable. Papa Smokin' on the air on Power 99.9 Radyo Bisdak. Uga, napasagdan, dabang. Ibalik ang kinabuhi sa imong buhok. All new Cream Silk Ultimate Reborn with Tri-Oleo Complex. Nga motabang og aliman sa kada lugar sa buhok. Ani anasan ko. Get beautifully reborn hair with every wash. Ang Shoemate sa Pagadian City, padayong nagbalik nga sa nagalalang style sa branded ng mga sapatos sama sa rubber shoes, casual o formal ng mga sapatos, latest design sa mga step-ins, sandals o fashionable ng mga tsinelas alang sa mga babae, lalaki ug mga bata. Daghan ang kapilian ug nakasiguro ka nga bago kanunay ang ilang mga displays tungod kay matag semana. Adunay bagong mga stocks nga nangabot gikan sa Manila ug locally made nga hinimo sa Marikina ug gikan sa abroad sama sa Hong Kong, Thailand o Korea. Ang nausap sa Pagadian Shoemate ang nagalalang displays ug latest style sa mga casual bags alang sa mga kababainan. Ug ani pa, bisan mo lamang sa parato ngayon ang Pagadian Shoemate. Kung sa tayo Siya, itaabo itidikay na ara na bra, dili na siya biyaan. ng mga footwear. Tila dala dok-dok. Shoemate, the home of Dala kot-kot. Computer PC, laptop, Pwede or rin maybe ang some inanay. computer accessories. Check out Artifacts Computer Center and General Merchandise. Artifacts Computer Center is your ideal computer store. They sell computer units and peripherals package, aircon, digital photocopier, digital camera, digital gadgets and accessories, Dream cable, fax machines and telephones, PABX telephone system, elevator, moving walks, air curtain, and office supplies. They also offer computer support and maintenance, networking, cabling, and integration. For more details, call 2153-814 or PLDT landline number 2252-454. You may also reach them at 0917-717-6518, 0919-991-1959, or 0922-889-0509. Located at Sagua Street, San Francisco District, Pagadian City. For details, you may email them at artifacts_cc@yahoo.com. Artifacts Computer Center and General Merchandise. Artifacts Computer Center and General Merchandise. Your ideal computer store. Artifacts Computer Center and General Merchandise is an authorized service center of HP. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Tungod sa akong problema sa akong mata, nga hindi ako gaano makakita, naga-blurred ang akong pananaw, nagaluha ang akong mata. iBerry ay epektibong gamot sa mata tulad ng katarata, glaucoma, pterygium, astigmatism at lumalabong paningin. After using iBerry, may alibyo. Nagtinaw ang akong pananaw, hindi na nagaluha-luha ang akong mata, wala nang sing smoke o aso nga akong mabatyagan sa akong mata, katarata sabto nga damol, nagnipis, kag ang pterygium ko nagnipis. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika.
Ako si Lilitan, taga Talisay, Cebu, 51 years old. Diagnosed na may vertigo. Terminagyud ready ang prescribed na tambalgikan. Siguro na lang na ibud sa iabot spato. Vertigo, kay mauman kini iyahang gamiton. Dili na siya diha nagmatter guys no. Wala ta kabalo di na po imposible na ko gayo. Gitumar panak sa Imposible na yung kayo na nga nagid na posible nga na babae nga dili gyud makontento. makatabang sa Pero posible ang babae gyud nga katong bayhana isa to siya sa dili makontento. Vertigo, tumadayon sa vertigon. Basta grabing kalipong ug tuyok sa palibot, vertigon mao'y solusyon. Ang vertigon para sa vertigo o pandipong-lipong mapalit sa mga suking butik. Ang vertigon dili tampal o dili angay gamiton sa bisan unsang matang sa sakit. Problems of the heart? Aduna ba kay suliran nga dili nimo kayang i-share sa uban? I-talk to Papa Smokin mo na yan. Talk to Papa Smokin sa Radyo Pista, Power 99 FM. Solve ka! Bawat saglit na kapiling kay tulala sa iyong ganda. Katulad mo ay buwan na kay liwanag sa mata. Di ko rin alam kung paano binigyang kulay ang mundo. Alam ng langit na laging tapat ang puso mo. Ika'y mahalaga sa buhay ko. Alam kong tunay ang pag-ibig mo. Hindi ko hahayaang masasayang lang ito. Pagka tayo na ay pinag-isa, hindi na nagbiro ang tadhana. Walang hanggang pag-ibig na sa ating dalawa ay tunay ng pinadama. Nindot jud ang topic ba? Ha? Sa panginani nga topic ganahan kini si Kwan. Lang Si Pora Sunako, shoutout mo sis. kilig, ako'y nalalamig, ang puso ko'y kinikilig. At araw-araw nang pinapansin, pagkat ikaw lang ang gusto, masasayang lang ito. Pagka tayo na ay pinag-isa, hindi na nagbiro ang tadhana. Walang hanggang pag-ibig na sa ating dalawa ay tunay ng pinadama. Di na ko hahanap ng iba, kontento na ako nang dahil sa tunay mo pinadama. Ang atong oras guys, alas 2:49:50 na di ay, no? So, katapusan na giningahonat. A song from DJ Boom Boom, tunay na pinadama. Grabe, no? So, karong hapuna mga kabisag, ato ang igreet ang tanan mga babae, karon nga wala magunahuna ni Ana. Salamat sa inyong tanan. Daghan mo po mga babae, karon nga wala na gamay na nan. Nagani uban diha nga nang hinubra na pero binuangan tagyapon sila. Diha man gud mo mag-focus, diha nyo ni butang inyong unahuna. Ma-distract gid mo. Mawala mo sa pagkaning sa tar sa inyong goal nga mangitag ka ng tinuuray nga nindot nga relasyon. Before ta maghatag ng advice no alang sa mga naminaw karon, sa mga wala pa nakasulay sa paggamit ni ining Green Herb 7 Miracle Oil. Ang Green Herb 7 Miracle Oil mga kabisdag usa kini ka haplas. Binuo sa Gabon, tuba-tuba, balite, panyawan, buyo, luya, asunting. So kahaplas nga aprobado sa FDA, daghan kining mga sakit nga matabangan niini, labi na gid ning mga
problema sa panit. Haplas sa boros, nindot gamiton para sa mga buntis. Magsakit ang imong tiyan, sakit sa ngipon, sakit sa ulo, rayuma, sipon, hilanat, og sakit sa lutahan. Alburana, sakit sa kaunuran, pinakan sa mga insekto, katol sa panit, barikos, butod, mga samad og paso, insomnia, kabuhi, sakit sa liog, nagsuka-suka, kaning mga gipang asma, gipang hubak, hika, luas, stress og kakapoy, kas paap-ap, sakit sa lawas, sa likod, hawak, nuka-nuka, antifungal, antimicrobial, antibacterial, scabies, arthritis, depression, o hubag-hubag. Usa ra kini kahaplas mga kabisdak pero grabe kay epektibo. Daghan nga mga sakit ang matabangan niini. So sulayin ninyo kay kani siya available lang gini siya sa mga parmasya o botiga. Green Herbs 7 Miracle Oil. Mapalit ninyo diha sa may Lanzaderas Pharmacy, diha sa may Dumalinaw, kamo mga naminaw nga dul-dul diha. Barato ra po kayo niyang ilahang kwa. Kaning 60 ml niya, affordable kini mga kabisdak. Lanzaderas Pharmacy diha sa may Dumalinaw, og sa Jivarel Drugstore at ubangan diri sa may Lanbang, ubos aning Caltex mga kabisdak. Og sa mga gusto mong mupalit gyud, pwede rin mo manawag kung bisita mo diri sa Radyo Bisdak kay mapalit po ni sa Radyo Bisdak. Og diha sa may Tuburan, Barangay Tuburan diri sa siyudad sa Pagadian, sa panimalay ni Ma'am Jessica Ang. Green Herbs 7 Miracle Oil mga kabisdak. Wapa ra ba kay model ani? Si Ma'am Princess. Hello Ma'am. May pagpaminaw ni Ma'am Princess. Karon kay sa kadaghang mga problema sa lalaki, usa man gid pud ni sa mga problema sa mga lalaki nga dili makahimog igong kursunada nga magpakita og tinuuray nga pagmahal o pagpapakita og tinuuray nga katuyuan sa babae kay mahadlok silang i-judge. No? Considered as garbo ni sa lalaki. Aning mga inani, no? So sakit pamalandungon para kanimo Mr. Talyo, pero nagpakita ang babae og tinuod niyang tuyo sa imo. Dili nimo siya mabasol Mr. Talyo kung dili siya ganahan sa imuha, dili siya kauyon sa imuha, kay kana siya musugod ka sa dili, mutuo ka sa dili, panginahanglanon manggihapon na siya. Gusto siya kanang satisfaction nga dili nimo mahatag. Kanang imuha nga mura nagkanang sana nagpilit na spanlit nga murag bao mulubong og di na mo gana. Basin po siguro nga nagpadako kag maayo magparidos siguro kasi mo ang timbang kay basin siguro nga mugamay na mukuyos pero na sa malambok. Muok-ok. Napay nagdambag diri nga mingon daw nga sani pahiran daw tangla daw kay para mo gimo man yun ang kuhan, gimo man yun ang liogs manok. Kasi klaro na yung mga tawanan. Ang una ni mong buhaton karon Mr. Talyo, no? Imog yung dawaton gini mo, wala na yung kay pangimo dia. Expectations versus reality. You cannot blame the girl kinaa siya mga panginahanglan ug naa siya standard. No? Siguro na yung mga tao nga dili na mag-mind nila na pero na mo sa mga edad ng mga 50 kapin or na 40 plus, 50 plus nga wala na nagmatter ng mga kaning sa pagig sex, no? So wala akong ikatambag sa imo live life to the fullest, no? Even nga wala kay partner. Mo na siya sa tinuod ng Mr. Talyo. Dili na to matag na og dita makaingon og kanang bayhana, makauyon na sila sa imuha. Pero labi naman pud wag gini mo buhat ang tanan. Bisan na lang untag imuha tong ginaway-lawayan. Imo na lang untag tong gipalamian og maayo para makaingon pud siya nga balag gamay basta may nang pud motibiki. Balag gamay basta kamay na pud kay mo kuan. Di ba? Kaya po napoy mga babae po ginagkuhan po sila. Kaning ganahan po sila sa performance sa lalaki. Even nga dili na nakadako ang ilang garbo. Diba?
So, una-una ra ginanimo gyud nga, una-una ra nimo nga ang tanan mga babae nanang ginuna nila. Nakasala man ganing usa ka tawo sa inyo ha, pero dili ninyo i-judge ang kinatibuk ang tao. For example sa lalaki, o lalaki nakasala, isa ka lalaki nakasala sa imo ha, dili nimo pwede tanan lalaki i-judge. The way sa pag-judge nimo anang tawhana nga nagbinuang sa imo ha. So karon, you need more time para sa imong kaugalingon. The only way nga makalingkawas ka is to accept everything, no? Accept the fact na lahig gyud ang babae nga imong nailayla. Napay ako nang tuo ko nga napay babae nga maabot sa imo. Kaya ang babae gihimo sa Ginoo para sa lalaki. Di ba? Gihimo ang babae para sa lalaki. So di na ta kinahanglan mangita pag babae. Mabot na ginang panahon nga mamit na to ng babae nga para sa tuwa sa mga lugar siguro nga maabot ha, sa trabaho ba or pinaagi ba sa mga tao nga suod na to nga maila-ila na to sila. Ayapot lang imong kalipay tungod lamang sa sige paguna-huna ng problemahan. Naigugma ka, sakit mawala ang babae imong gigugma pero dili tanang gugma. Dili tanan gugma, Mr. Talyo, dili malabuan. Feeling nimo karon nga wala na kay lain babae nga makita pa, no. Diha kada kong sayop pinapagi babae nga para sa imo. Iya imong i-attract ang positive, di kay kas pagulahon og negative. So kung mao ginang desisyon sa babae, ang ako i-advise nimo magig-istorya ka sa babae formal, magig-bulag kag formal, mga tubang ka dito formal para pud nga dili po sila makabasol kinasuod na ba nimo ang pamilya. Nasuod ni mong pamilya sa babae, nasuod mo sila sa iyong pamilya, so saan taman, kung di aramang gidmutaman, wala na kay mahimo anak, kung dili, dawato na lang ginimo ang tanan. Okay, so wala na ko yung oras. Sa ngalan na lang sa kinatibok ang puwersa sa Bisdak Media Group Incorporated. Sa mga Big Boss, Attorney Richard Ju, ang mong station manager, Madam Roquesa Pagara. Chief Tech Engineer Melbert Guilog sa mong kabanan sa may transmitter site na sa Sir June Carpintero. This has been your DJ, si Papa Smoke, and saying bye-bye kaninyong tanan. God bless ug maayong hapon kaninyong tanan mga kabisdak. I love you all. And God bless us all. Bye. Sinugatan sana pa tutulungan kita, nalimot mo siya, ibabalik ang dati mong sigla. Aking pupusuhin, pansin mo gitalumpong sugat na tulad. Bye-bye! Thank you sa iyong pag-view. Bye-bye. Hugma na po. Gracias. Talk to Papa Smokin, ang tulumanon nga magahatag og tambag kung ikaw adunay suliran.